Hello guys, good morning everyone, no? Paghuman gahapon sa bakbakan sa ato ang buwan ng wika, family day, recognition. Ari na pud guys, gi-invite na pud mi sa taga Tanyon guys, ang banda sa Shepherd gi-invite sa taga Tanyon guys kay 73 founding anniversary sa ilaha, alumni sa ilaha guys. So among band, among school gi-invite, no. So karon adlaw guys, first time ni Karakit nga motuyok guys nga magparade, no. Lantaw na to guys kung kaya pag yun ni Karakit magparade guys kay nag-apil-apil lagi aning majorit, no. Mas stress po niyang mga mami aning higayon na kay kami magsunod-sunod po ni sa among mga chikiting guys, no. Tanawa ko majorit wapa kayo guys. O gari higayon na guys, naabot na mi sa Tanyon, daghan kayo tawo o daghan po sila gipang invite nga school kuan guys, band, no. Di lang kay amo ang school na po sila yung mga gipang invite nga lain nga school, no. So today guys, speaking of parade, so mapil man may parade today guys, no. Atuan nang i-translate sa Italian kung unsa na ang parade sa Italian guys, o gi-invite pud mi sa taga Tanyon guys. So ato po nang i-translate og Italian kung unsa na ang invite. So let's go guys, no. So before ta na i-translate og Italian, ako asan ipakita niyo guys ang mga ganap atong sa ilahang parade guys. Ari guys, wala kami nagsugod guys, ari pa sa school sa Tanyon, no. Og ari guys, nagsugod na gyud ang parade. Lantaw nato si Karakit, no. Ari guys, bago pa ni silang guwa, murag okay pa ni mga chikiting diri guys. Tanaw na to sa tunga-tunga kung kaya pa ba nila guys. So nan kay mga gagmay ra ba gyud in town guys, mayo man to mga dagko kaya kuan na magbaklay guys ba nya kani guys. First time pag yun ni Kiara ug sa uban mga gagmay nga mutuyok magparid, no. Taas mo ba nilang tuyukan karong adlaw guys, no. Pero okay ra kayo guys kay wala may init sayo sa buntag, no. So okay kayo na ang init guys sa mga bata mag parade, dili kayo init, dili sakit ang init. So okay ra gid kay guys. Ning sayo jud mi og mata ani guys, di kabalo ko ni Kiara guys. Maski count pa nimo og kanang sayo guys, magtukong o mubalik og tulog. Happy tula jud mi ani kadayon guys kay di lagi siya mo mata guys, no. Ako yun siyang gikugos kay gusto pud nako guys nga makatry gid siya, makasulay gid siya og parade, no. Alas 4 pagit sa kadlawon guys, nagano nami guys, nagready nami guys kay 6 before 7 o'clock po nami dito sa Tanyon. So early kayo mi prepare, early kami nag-wake up. O gani higayon na guys, medyo kapoy pabaya gyud ang lawas kay gikan pa pud mi sa family day namo sa buwan ng wika, recognition, kapoy jud kay guys. Pero dimbangon na gyud mi guys para pud ani, no. Dimbangon na jud mi, ikuan jud mi kanang ning join jud mi sa parade. Onya guys, during parade nakita na ko guys, medyo kapoy-kapoy naman po si Kiara, pero pasalamat ko guys nga wala gid siya nagpakugos guys. So wala gid siya kuan sa iyahang linya, nagpadayon ra gyapon guys, no. Nagpadayon ra gyapon. Onya mga 1 hour kapin naman po ang parade guys. So before 9 o'clock man na sila. So dili gid init, okay ra gid kaayo guys nga pagka-parade. Og okay ni siya nga time yan ani magparade na binag na mga gagmay, okay ra gid kaayo siya guys. So okay guys, medyo taas-taas na gyud ang video at ano i-translate ang parade og invite sa Italian. Ang parade sa Italian guys kay gitawag nga parata. Murag kan kay guys, no, funny guys, no, kay murag kaparat oy ana ba parata oy ana, no. Monitong sila ang parade guys, parata. Onya guys, ang invite sa Italian guys kay gitawag nga invitare. Okay guys, mao to siya guys, na translate na natong Italian ang parade og invite. So diri na lang ko tubong video.